Greetings mga bay! Welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtukikili sa mga isyong saksak sinag. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is a free zone of our own public opinion. Mikuyanap karon mga bay sa internet o ubang mga media outlets ang mga gipasiatab nga mga sikat nga mga celebrities nga nangamatay kuno human nga gihagit ang Ginoo, gibugal-bugalan, gipanamastamasan ug ubang pang mga negatibo nga komento bahin sa Ginoo. So kining ilang mga gipasiatab mga bay ato ning sundan ug ato ning tagaan sa ato nga pinubre nga opinion human niini. Una natungan lang nga ilang ipasiatab kini si George Carlin. Usa ni sa mga sikat kaayo nga comedian artist no, ug gani usa ni sa mga giidolo ni Rowan Atkinson. Nakakuha usab siya og impluwensya nini isip komedyante nga artista. Kini si George Carlin mga bay namatay sa siya daw human nga iyang gipahayag nga matubang niya, I finally accepted Jesus not as my personal savior but as a man I intend to borrow money from. Unya lain pag yung mga bay kini si Cazuza. Usa ni siya kakuan bay no, usa ka sikat dito sa Brazil no, usa ka singer, usa ka Brazilian composer. Unya atol sa iyang concert nanigarilyo ni siya gani ni sikat man sa giniyang kuan kiniyang show nga nanigarilyo siya nya sa diyang gibuga niya ang aso ug human iyang kilitog nga matud pa niya, God, that's for you. Nya lain pag mga bay kini si Friedrich Nietzsche. Ang botok sakto ba ning pagkalito ka mga bay, pasensya kayo kay bisan ang pipila ka mga journalist ani mga bay murag maglisod gani og lito kaniyang ngan. Nya kini siya mga bay usa ka philosopher ni siya unya composer sa ni nga matud pa niya usa sa hinungdan siyang kamatayon sa diyang gibuhi siya og pamahayag nga matud pa niya, God is dead, God remains dead and we have killed him. Nya lain pagin mga bay kini si Tancredo Neves kini aligre kini mga bay kini siya presidente ni dagan ni pagka-presidente dito sa Brazil. Unya atol sa iyang kampanya nibuhi sab siyang pamahayag nga matud pa niya, if I got 500,000 votes from my party, even God would not accept me as president. Pastilan mga bay pagkadaghan yung naglagot sa mga Brazilian nining iyang pamahayag mga bay. Unya lain pag yun kini si Kristen Hewitt no, usa ni siya ka sikat nga aktivista sa dito sa Jamaica, usa ka entertainer, usa ni siya ka Jamaican journalist nga matud pa niya, the Bible word of God was the book worst even written. Matud pa niya og kini ang gitumbok nga usa sa hinungdan nganong siya namatay nga wala sa panahon. Lain pag yun kini si Thomas Andros. Si Thomas Andros alang sa inyong kasayuran, usa ni siya kadato kay no nga Irish businessman, usa ka boat designer o siya may usa sa architect sa gipantong nga kini ang Titanic. Unya sa diyang interview ni siya matud pa niya ningon siya, even God himself could not sink the ship. Nya human ning maong pamahayag mga bay na kuan man ning Titanic no, nalunod man ni no, nalunod ang mong barko nya mikalas o libuhan sa mga kinabuhi o apil sa namatay sa mong barko mga bay kini sa si Thomas Andros. Yalain pagin mga bay no, kini nga usa sa mga sikat kayo no nga banda sa 1970s ug 1980s kini AC/DC no, kining ilang bokalista nga si Bon Scott amoy nagkumpo sa Highway to Hell. Pastilan mga bay pagkadaghanar magmining aning ilang AC/DC no, sa ato lang yan yung isgutan karong tagtaon. Binamatod pa sa maong lyrics nagkanayon, I'm going down all the way down the highway to hell. Matod pa ni Bon Scott niya
kini usa sa kuno sa gitumbok kini iyang gipamahayag mohinungdan nga siya namatay. Lain pagyud kining sikat jud kayo nga pertig yung pagkagwapaha sa iyang panahon kini si Marilyn Monroe, usa ka sikat kay Hollywood artist. Unya bisag sa kasikat sa mga artista mga bay naa magin sila mga tagsa-tagsa ka mga problema kasagaran man yun sama na lang ni Jamel Garcia nga namatay di palang dugay no nga usas gitumbogan ni siyang kamatayon mao ang depresyon. So kasagaran sa mga artista dili tanan pero kasagaran yun doon na sila ka ng mga depression mga bay ka ng, sa kinibang mga negatibo ba nga aspeto. Unya matod palagi ko no sa dinala nato ni Taskon pa nga nabalitaan ko no ni sa usa ka sikat kaayo nga evangelist usa ka pastor kini si Billy Graham nga matod pa gigamhan lagi kuno siya sa espiritu sa Ginoo nga atuon si Marilyn Monroe aron walihan apan sa dihang nakita kuno sila niini giingnan kuno siya ni Marilyn Monroe nga matod pa I don't need your Jesus matod pa ni Marilyn Monroe. So semana lang kuno ang nilabay namatay si Marilyn Monroe mga bay. So pipila lang ni mga bay no sa ato na gipag hisgutan unya apila ni ini kining si John Lennon usa sa mga sikat kayo sa mga membro sa banda nga The Beatles no nga dihang ipuhi sa bisag pamahayag nga matud pa niya Christianity will end, it will disappear. I do not have to argue about that. I am certain Jesus was okay, but his subjects are too simple. Today we are more famous than him. Pastilan mga bay miulbo no kini mao pamahayag ni John Lennon pagkadaghan ang naglagot no ni gawas ni mao pamahayag adtong tuig 1966. So mao ni ilang gipamahayag mga bay nga ni question lagi kuno sa kinini ang kapasidad sa Ginoo nang bugal-bugal ang uban na namas-tamas unya gibagsak sa Ginoo. Pastilan ra ba mga bay no daghan na rabasad sa mga kinini ang mga itis pud no nga ibuhi man pud gani og pamahayag batok sa Ginoo nga buhi pa man sad hantod karon no atong inganlan ni no kini sila si kini si Keanu Reeves, si Angelina Jolie nibuhi mo gani ni sa pamahayag nga matod pa niya there doesn't need to be a God for me. Wala in bagyo kani sila si Rafael Nadal, si Hugh Laurie, o si Rowan Atkinson kining sikat kayo nga nagda sa Mr. Bean, si Brad Pitt, sila si George Clooney, si Lance Armstrong, Daniel Radcliffe kining nagda sa kining Harry Potter niya, si Bill Gates, si Joaquin Phoenix, sila si Helen Mirren, Ian McKellen kanang nagda sa kinini ang karakter nga Magneto sa X-Men, si Jack Nicholson, si Javier Bardem, si Jodie Foster, John Malkovich no sila si Johnny Depp ang nagda sa kinini ang salida nga Pirates of the Caribbean no si Julianne Moore. Sus pagkadaghan na ani mga itiyes mga bay nga yan no lang ganin nila buhi og negatibo nga pamahayag batos Ginoo pero buhi pa hangtod karon no ipuno pa ni nato sila si Kevin Bacon, si Guy Pearce, si Mira Sorvino, Morgan Freeman, si Catherine Hepburn, Marlon Brando no si Natalie Portman, si Paul Bettany, si Penn Jillette, Paul Giamatti, Robert Patrick, si Sarah Michelle Gellar, sila si Sean Penn, Seth Green, si Stephen Fry, Tim Roth, sus pagkadaghan na ani mga bay no sila si Woody Allen, Adam Carolla, si Amber Heard katong leading lady aning kisay nga naning artista nga nagda sa Aquaman kanang kurting gwapaha o etiyes mo na no sila si Billy Connolly, si Bruce Willis, si Donald Sutherland, Cillian Murphy,
si kinsa pa man sila si David Cruz, no? Ya, ang pinaka-aligre gyud kani si Mark Zuckerberg, ang tagiya sa Facebook. No, ito years man na gamit-gamit mo Facebook niya. Pabida mga bay, pero time pa. Kining ilang gibuhian nga pamahayag nga lagi para fair ta tanan, na matud pa lang nga matay kuno human nga nibuhi o negatibo nga komento batok sa kinini ang sa Ginoo, no? So ang akong mga pangutana mo tumaw ning mosunod. Una, duna ba ni konkreto nga scientifical evidence nga Diyos mismo ang mipatay aning mga tawhana o bunga lang ni sa inyong mga pangunahuna tungod sa pagtuo? Sunod akong pangutana, usa ba di ay kapag panghagit o pagbugal-bugal o panamastamas kung questionon na to, kung questionon sa usa ka atheist ang existence of God? Ato lang klarohon mga baya, kay sa akong mga episode ba, alien versus atheist versus believers, niining tulo kahabing wala ko'y gilabanan niining tulo ka mga grupo. Kining atoa opinion lang ni atoa, no? Pinobre ra kay ni nga opinion. Una nga ang akong pangutana lagi, matawag ba day og usa ka pagpanghagit bugal-bugal o panamastamas kung questionon sa usa ka atheist ang eksistensya sa Ginoo? Ikatulo, ibutang tag kini ang tinuod ang inyong pamahayag, ibutang ka lang ang pangutana mo tumaw. Ingon ani ba di kaubos ang paminsar sa usa ka God nga tawag og all powerful? Unya mo patol sa usa ka mayokmok nga igo rang nang hagit bisag nakahibaw siya nga wa ni tag-anan niya. Ipananglitan ni mga bay sama sa usa ka manager nga gihagit og usa ka 5 anyos og sumbagay, maikaha nga atong dawaton, no? Ang gusto nga pagpangatarungan nga ang usa ka manager makigsumbagay sa usa ka 5 anyos nga mas ubos pa og kabuot para niya. Murag ingon ani ba ang kini ang ato ang senaryo. Ikaupat nga pangutana, kung ibutang kag tinuod gihapon ni sakto day na, no? Nga kung ibutang ka lang yun nga nipatol kining inyong ginganlan nga all powerful na Ginoo ngadto sa usa lang ka mayukmok nga binuhat nya, may di ay nga silot ang kamatayon. Mao ba din ni kahulugan sa kinini ang hustisya? Ikalima nga pangutana, sakto basad, no? Nga para lang yun nga pruebahon nato ang eksistensya sa Ginoo. Sakto ba di ay nga ang kamatayon sa usa ka tawo hasta ang pagkasakit-sakit ug ang pagka kininang kawat-on gyud sa tawo maoy atong himo ebidensya sa pagkadunay Ginoo? Mao ba ni sakto nga kinini ang pangatarungan? Sunod akong pangutana, unsa may moralidad nga ang atong makatunan niini mga bay? No? Unsa may lesson, no? Nga ato nga makutlo niini kaning ilang kinini ang mga gipasiatag nila? Para na po mga bay, no, murag nonsense kayo ning mga ingon ani, no? Kung ato ni silang patulan, pero sakto na lang kay ato man kung gipinsaan niya na ang umaabot nga henerasyon, no? Kay pinasubay sa mayong pamatasan o sa husto nga pangatarungan, maayo ka nga mauning klasiha sa moralidad ang atong iduso sa pagpaedukar sa umaabot nga henerasyon nga ang kabuot sa Ginoo mupatay na siya basta questionon ang iyang kapasidad. Maong kinahanglan nga higugmaa og kahadluki siya. Kung saan man nimo pagigugma, no, sa usa ka piing kung ikaw naagas kahadlok,
na nga para na ko bay nonsense kining mga ingon ani o usa kini ka irresponsible no nga klase sa kini ni ang pagpasiatab. Sakto unta ginabay no, sakto gyud unta na kung naata sa usa ka estado nga kitang tanan immortal na unya from time to time atong makommunicate ang Ginoo unya kung makasata niya moingon baron ang Ginoo nga butang daw ikaw ko da imo kong gikuan na imo kong gisungog-sungog o moingon ang Ginoo hala sige kuha anti ka sa imo nga privilege isip immortal no kinanglan mamatay ka kay imo kong gikuan no imo kong gisungog-sungog no sakto ginunta na siya bay kung naata sa estado nga ingon ana apan ang realidad mga bay kitang tanan pulos mga matay no to think lang nga kini mga tawhana nga nagpasiatab ani mura bag doon na sila exemption sa kamatayon mura bag dili sila mga matay no alang sa kasayuran kung wa ka masayo ni ini no atong balikon mga bay walay mugamot nato ni ining kalibutan na because born and death is a part of our life of normal lang na sa kinini ang normal lang na sa mga nangutana sa usa ka normal o panghunahuna lagi na jud nag-angko na ninyong daan sa mga relihiyoso nga daw murag ka muna lang jud tarong nga tunay autoridad sa moralidad kay lagi daw God is good all the time pag yun o gigamhan ko mo sa Holy Spirit daw murag labihan na gininyo si swituha sa death and beyond no murag bag ingon ana mga bay so para nako mga bay usa ka kinini ang usa ka salikwaot nga huna-hunaon nga matag karon og unya kung dunay kinini ang namatay unya butanta pareha sa ilang gipasiatab nga kaganina no nga atong gihingan lang kaganina nga nangamatay lagi kuno kay gi-question kuno ang kuan kini nga gi-question kuno ang Ginoo no panalita na kani si kuano katong nganlan ni kani si atong lakmitan lang ni kini si Marilyn Monroe no kani si Marilyn Monroe nga matod palagi sa kinini ang balita nga atong nasagap nga si Billy Graham kuno gigamhan lagi kuno sa Holy Spirit nga bisitaon kuno kini si Marilyn Monroe kay kani si Marilyn Monroe man goodbye doon na sa nisiyay kanapit ang personal mga problema mao man gini kasagaran sa mga artista mga bray kaning kasagaran sa mga problema nila depression no gani mao ni hinungdan sa kamatayon di pa lang dugay ni Jamel Garcia sa Slapshot tungod sa kinini ang depression normal ka na bay sa mga kasagaran gyud sa mga kinini ang artista nya gumikan lagi sa depression gibisita lagi kuno ni siya ni Billy Graham kay aron kuno walihan kay lagi kuno gigamhan siya sa kinini ang Holy Spirit apan gitubag lagi kuno ni siya ni Marilyn Monroe nga matod pa I don't need your Jesus apan lagi mga bay matod palagi sa mga reaper nga akong nadawat kini fake news kuno ni no gani mismo ang spokesperson ni Billy Graham mao namang giniingon gani nga kanang wala kuno mahitabo lagi kuno nga dunay personal nga communication kani sila si Marilyn Monroe o si Billy Graham apan sagdi na lang ibutang tag kinini ang kuan ibutang dalang og tinuod gini nga nahitabo ni nga nag-abot sila si Billy Graham og si Marilyn Monroe no nya gilitok gini tinuod ni Marilyn Monroe nga iyang giingnan si Billy Graham nga matud pa I don't need your Jesus ang pangutana ni sakto ba di ay nga og ibutang dag muingon ko nga I don't need your Jesus nya kamatayon ang akong isilot nimo sakto day ni what if kung ang bot ipasabot ni Marilyn Monroe lahi ito nga klase sa Jesus iyang ipasabot
no? Kay si Billy Graham lahi bayan ni siya kuan, tinuhuan niya ug imo sabihan ning lantaw ni si Billy Graham dun na sabihan ni kanang kuan, dunay questionably biyan ni wa ba mo kay bawo nga si Billy Graham usa sa ni pirma, no, kaning gitawag og one world government, one world religion na kuan kanang atol dito sa kining nahitabo nga kuan kining meeting dito sa Chicago, Illinois ngadtong tuig 1993, no, August 28 nya apil sa ni pirma gani niini nga one world government, one world religion. Mao sila si Pope John Paul, sila si Pat Robertson sa 700 Club ug pipila pa niini ang nipirma niini, no, nya sumaw na nga ingnon tala nga ato bang tan-aw nang isigahabig, ingnon talang ni ana nga mao hinungdan nga murag way pagtuo si Marilyn Monroe mao nakaingon siya ato kay siguro dili ka na mo iyang gipasabot. Kung ibutang tag nasayop si Marilyn Monroe sa iyang pag-ingon nga I do did your Jesus, so buot ba ipasabot ang punto ani nga kinahanglan ba nga ato yung dawaton, no, kung ang isyu na gani ini about Jesus Christ na. What about sa Bible Baptist mga bay, no, nagtuo man nag Jesus Christ? What about sa mga Seventh-day Adventist? What about sa Catholic Church, no? What about sa mga Jehovah's Witnesses, sa mga Iglesia ni Cristo ug uban pa nga nagtuo ni Jesus Christ? Buot ba nato sabton ato silang dawaton tanan to think nga ang pundok sa mga kinini ang sekta sa relihiyon sa Kristyanismo mikabad nag 50,000 kapil tanan? Hain may atong piliun ani nga sakto nga pagtulon bahin ni Jesus Christ kanay diyan mo kapita mga bay murag dako kay na nga kuan day, no, dako jud kay na nga kinini ang questionably na, no. Kung ako pa siguro yung Marilyn Monroe mahimong ako silang ingnon nga una mo muduol ako pag house to house o sa mo ngadto sa akong mga silingan unya paninguha sa mo diha nga magkahiusa mong tanan, no, kamong tanan nga nagkalilain nga sikta sa reliyon. Kung mausa na gani mong tanan dili na mo maglalis usa pa mo muduol ako, no, kung sa akong kabangin lang, o kaning kang John Lennon, no, sa diha nga kaning ni kuan man gini ni paka gini, no, atong tuig 1966 nga niingon siya nga kuan kanang mas famous pa kuno sila kay ni Jesus Christ. Nya mo ni hinungdan na namatay ni siya kay gipusil man ni siya, no, namatay siya sa tuig kuan 1980 December 8. Unya ang gapusil niya mga bay murag dunay ka ng problema bas pangisip usa ka born again bagid kining ginganlan og David Chapman. Karon kini ato ning kuan ato ning nuntad ibutan tag tinuod ang inyong pasiatap natungod kay nakasulti si John Lennon nya na mao hinungdan nga kini siya namatay nya may kaha nga ang Ginoo migamit og kahimanan, no, pinaagi ani nga David Chapman nga usa ka born again nga ipusilo ni si John Lennon. Unya ang pangutana sa mga bay kung imong una-unaon gilitok ka na ni John Lennon tuig 1966 kanang miabot man sa 1980 mura man badugay ang panimaw sinuon sa Ginoo ug mao na nalakiya nga, no, nakahimo pa man sila dagang album ug gani niabot ang time nga kanang murag na disbanded man ning Beatles nagbuwag-buwag gid sila naghimog iyahang album si Paul McCartney unya mausad si John Lennon ug gani nipatok sa Billboard ang tanan niyang mga kanta, especially kanang kanta niya nga Imagine. Nakahimo pa man gani si ana mura magnadugay ang panimaw sa Ginoo ani mga bay nya lain kining adi na lang nato ingon kutloon tanan, no, kanina lang kang kuan kining kang Thomas Andrews, no, nga kanang usa sa kinini ang architect, no, architect sa kinini ang Titanic nga matod palagi kuno niya ni buhi og pamahayag nga siya nagkanayon even God cannot sink this ship, no. So mo na ilang gipasiata nga tungod sa maong pagpanamas-tamas namatay si Thomas Andrews kay lagi kuno kining Titanic
nalunod mining mong barkuha. Unya ang nakasakay sa maong Titanic mga 3,000 kapin ka mga pasahero ni, no, 3,000 o 4,000 ba ka ha. Ug ang kumpirmadong nangamatay ni kabat og 1,000 kapin ug apil sa 1,000 kapin nga namatay mao si Thomas Andros. Okay, atong klarohon ni. Ibutang ta tinuor nga kini ni ang labi ang sukoa sa Ginoo sa gipamahayag niining Thomas Andros. Sakto ba di ay ang gihimo sa Ginoo nga ang iyang atraso si Thomas Andros naman nganong naapil man pagkamatay ang 1,000 kapin? No, ganina sa atong gisgutan ganina specific yun na ang katong mga ipangisgutan kaganina nga lagi nibuhi og negatibo nga pamahayag batok sa Ginoo o mao na nga gibagsag sila sa Ginoo pero kanila naman nga istorya mga bay. No, kay si Thomas Andros naman ang dunay atraso niya nganong giapil man ang 1,000 kapin. Usa ba din yung klasihas pag paminsar sa Ginoo mga bay? No, tutong ha sa 1,000 kapin ngano walay mga believers dito. No, how about itong mga dili man gitanan nga mga relihiyoso bay no nga kinini ang plastic, dili tanang relihiyoso nga mga kinini ang hipokrito, mga yabag. Doon na pa'y mga ubang relihiyoso nga mga butaan, mga tarong. Kaya, how about ining 1,000 kapin? Nga doon mga butaan dito, doon mga tarong nga mga relihiyoso. Kunya, ibutang mga ginikanan nga mga Diyos noon kayo. No? Nagsigig alagad sa Ginoo, no? Sa 1,000 kapin. Nya dunay mga anak nga nagpaabot ani sakto ba din nga gihimo ni Ginoo si Thomas Andros lang nakasa nya giapil ang 1,000 kapin kana mga bay murag lahi nasa gina nga questionable kay na mga bay. So sa akong panapos nga pamahayag mga bay abi ninyo di na lang kanita suon mga bay no kita tuod laylain man ta og prinsipyo sa atong mga baruganan no sa kini sa pangrelihiyon. Sa giingon ko na ka ganina nga kining kamatayon sa tao mudangat ni bisan kinsa way mo gamot nato nining kalibutan na mo na nga usa ka illogical ang ilang pasiatab nga namatay kay mao lagi na ni question lagi sa Ginoo nga ikaw kamo diha nga nagpasiatab di mo mga matay di ay nga ibutang kag sakyan ka na katong mga gipangisgutan ako ganina mga itiyes buhi pa man lagi hantod karon no lagi na parehaan ni Richard Dawkins na gani kay mga libro nga yung himo gani itiyes maning dako manong buhi pa lagi karon apan lagi ingnon ka nga murag di man gyud mayong patulan kay para lagi nako nonsense ng mga ingon ana no kay ang realidad kitang tanan mga matay. So ato lang klarohon nga bisag sa managlahi nato nga opinion managlahi nato nga baruganan o prinsipyo manay Ginoo o wala sa isig kahabig no sa mga nagtuo aning mga extraterrestrial beings no kining mga alien kining mga atheist mga agnostic or kining mga believers sama sa Muslim Iglesia ni Cristo kining mga Katoliko mga Sabadista kitang tanan managlahi tanan og baruganan ari nato daugon sa mga formal debate no sa husto nga pangatarungan dili kay maoy gamito natong katarungan nga ang kamatayon sa tao hasta ang pagkasakit-sakit sa tao o ang kawad-on sa tao maoy himuon natong ebidensya nga dunay maoy himuon natong ebidensya ang existence of God di man ni mao mga bay no kay nasiguro magyud karon nasiguro gid ko karon nga daghan usab sa mga agnostic siguro mga atheist nga mga dato nasa daghan na pobre no the same hapon na sa mga believers nga kanang dunay mga dato dunay pobre ug sa isig kahabig nga siguro ko nga dunay uban na nga mayo panglawas dunay uban sana nagkasakit-sakit kitang tanan mahiadgom gid ana kay ngano ni man ta sa kalibutan ug kitang tanan musugot sa dili kitang tanan mga matay kita wa gi mo gamot nato nining kalibutan ang tanan natong gipanghisgutan kini tanan dibatihonon ni tanan. Pero pag-abot na gid sa kining kamatayon sa tao para lang ako bay no mas pilion ako bay no nga
silent lang ko sa mga ingon ani. No, dili ko magdaghan og ganang komento nga mao ni hinungdan nga kini ang namatay siya or namatihan sila. Mas maayo nga tagaan to sila og pagtahod, pagrespeto og kini ang pagsimpatiya. Kay lagi sa ako na laging giingon, no, bisa magbahak-hak pa ka og katawa diha, kay naglagot ka na niya, kay i-question nimo ang iyang Ginoo, mao na nga namatay siya, but after all musugot kag sa dili, musunod ka nang yun, di ba? So mao na bangabay nga kung kining mga gita si atag nila kaganina para nako nonsense ning mga ingon ani, no, makakuha lang ta og mga common sense, no, sa ato mga baruganan, ipaagi lang nato sa mga kini ang formal debate, dili kay maoy atong himong ebidensya tungod kay namatay siya, kay gi-question nato ang Ginoo. So I think siguro mga bay ato na nga nasulti kaganiha bay, no, kung doon na mo'y mga komento bahin bagid ani, ato lang po nang dawaton kay ato nang hisgutan sa kini ang sunod, no, nga edisyon na to. So dili na lang ko kuto mga bay og adjust natong kanan og rock and roll mga bay.